Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon or mahimo kitang andam sa pagsaulog ni ining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ay akong sala, akong sala. Busa nga muyo ako kung Santa Maria, kanunay kulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron niyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Pag-ampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Miingon si Samuel kang Saul, "Igo na, sultihan ko ikaw sa giingon kanako sa Ginoo kagabii." Ug miingon si Saul, "Sige, sultihi ako." Ug miingon si Samuel, "Bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo ingon nga hari sa mga banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga mao ang mga Amalekanhon. Apan nganong wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo? Nganong nagpahimulos ka man hinuon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway, ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa atubangan sa Ginoo?" Mitubag si Saul kang Samuel, "Gituman ko ang sugo sa Ginoo ug nabihag ko si Agag, ang hari sa mga Amalekanhon, ug gipamatay ko ang mga Amalekanhon. Apan ang akong mga sakop nanguha sa mga butang sa kaaway, aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios dinhi sa Gilgal. Gikuha nila ang mga karnero, mga baka, ug ang labing maayong mga butang nga angay unta laglagon." Si Samuel miingon, "Mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad mananap nga sunugon, ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon samara sa sala sa pagdiwata, ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita,
ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita, ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw, kayang imong mga halad ana sa akong atubangan kanunay. Wala ako magkuha og toro gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita, ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong gibungat mo man ang akong makasuguan, o giangkon sa imong bakba ang akong kasabutan, bisan kung gidumtan mo ang pagpanton, o gilabog mo ang akong mga pulong diya sa imong loyo. Sa matarong akong ipakita, ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat nimo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? O naghunahuna ka ba nga sama ako kanimo? Badungon ko ikaw diha sa pagpahinumdom ko kanila sa imong atubangan. Ang magahalad o pagdaig agig sakripisyo gahimaya kanako, ug kaniya na nagalakaw sa matarong akong ipakita ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Alleluia, alleluia, wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ko nimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himiyaon ka o Ginoo. Usa ka higayon ni ana, nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo, apan ang imuhang mga tinun-an wala? Mitubag si Jesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan kung kuhaon na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste, ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan. Ug unya, madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa, kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Walahang gabi ka natong tanan. Diining gipahayag o gipaghilarawan sa atong Ebanghelyo karon, diin ang main issue mao ang pagpuasa. Usa kini kadako nga kahigayunan sa pagpahinumdom kanato, dili lamang sa pagpuasa, kundi sa daghan nga mga buluhaton o mga debosyon nga atong pagabuhaton, nga kinahanglan di ay atong masabtan. Ang mga debosyon, mga buhat sa gugma,
Muna nga gitawag na sila debosyon kay gikan sa kasing-kasing. Ang mga tulumanon sama sa pagpuasa, pagampo, paglikay og kaon og karne, no? Nga atoa kanunay nga buhaton panahon sa Kwaresma, atoa man usad nga buhaton tungod kay naatay mga katuyuan ug mga intensyon. Pero dili lang tungod kay buhaton sa pagbuhat lamang. Kinahanglan nga masabtan gayud ang kahulugan. Sama pananglitan sa debosyon, no? Pananglitan lang ni. Kanang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, natural, daghan man yung nagdeboto ana. Pero usahay, makaingon kita nga, mag-ampo ko og Santos nga Rosaryo karon pero naamang ko'y appointment pagkataod-taod. So mag-Rosaryo na lang ka, basta mag-Rosaryo na lang ka niya, 7 minutes na human na. Wala na'y kahulugan. Nag-Rosaryo tuod pero diha sa pagdali-dali. Personally, nakahinumdum ko sa ako ang spiritual director sa una katong estudyante pa ko sa teolohiya, the late Father Thomas Green of the Society of Jesus. Nahisigutan ni namo sa among spiritual direction. Ningon siya nga, devotions are very good. Kinasing-kasing yun na siya nga pagabuhaton. Pero kung magmadali-dali lang ta, wajay pulos. No? Ningon siya nga, kung magrosaryo ka, kunya magdali-dali, mayo na lang og usa ka misteryo na lang ang ampuon ng kinasing-kasing ato ang gitagamtam ang tagsa-tagsa ka mga pulong sa ato ang atong gilitok og mapamalandungon kita sa maong misteryo. Kaysa humano nato ang 5 ka misteryo niya nagdali-dali ta. Muna nga usa lang ni kapaningignan mga igsunan, usa lang ni kaehemplo. Daghan kay ta nga mga debosyon. Apan kanang buhat sa kasing-kasing ug buhat sa gugma, hinaot unta nga ato usab nga masabtan. Ug diha sa atong pagsabot, atong matugkad. Ug diha sa atong pagtugkad sa kahulugan niini, atong matagamtam unsa kadako ang gugma sa Dios alang kanato. Nga diha sa paggahin nato og panahon alang sa maong mga debosyon o alang sa mga buluhaton sama sa pagpuasa. Ang gasa ug ang gugma sa Dios dabaw pa sa panahon nga atong gigahin kay kini buhat sa gugma ug gikan sa kasing-kasing. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kita karon ngadto sa Dios nga atong langit nung Amahan, nga maangko nato ang mga mithi sa Ebanghelyo, sa ingon mabag-o ang simbahan ug ang kalibutan. Busa mo ingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, musunod sa pag-aghat sa Espiritu Santo, nga imantala ngadto sa katawhan karong panahona ang kanunay bag-o nga pulong sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga gitahasan sa buluhaton sa pagpanday sa balaod, sa pagpatuman niini ug sa paghukom diha sa katilingban. Sa kanunay ila untang ipatigbabaw ang makaayo sa katawhan, inay ang gimando sa balaod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga abli ang atong mga kasing-kasing sa makaluluwas nga gahom sa Dios, diha kang Kristo. Tungod kay kiniman ang mas mahinungdanon kaysa pagsunod sa naandang relihiyosong mga buluhaton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong gugma ug pagtagad, masinati sa mga masakiton ang Dios nung pag-alima ug pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo.
nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kapahulayang dayon uban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pagampo. Langit nung amahan, dungga ang among mga pagampo, ug tudloi kami sa pagpuyo, isip bag-ong katawhan, nga giluwas, pinaagi sa gugma ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao, hala sa ulipon, pinagi niya ang Ginoo pagadaygon. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton tas Ginoong Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugday pagmay siyang ngalan, alang usab sa dong kabaslanan, usa dabugyang santos kasuban. O Ginoo, itugot kanamo nga magmakanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo nining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan, daygunang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini, mao ang akong lawas,
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Di pasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinagi sa imong krus o pagkabanaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay mo man naging harian ang gahom magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Makita nato karon ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Shalom, peace, kadait, kalinaw.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang, pamaayo ako. Magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.